usa ka motorrider samtang samdan ang laing motorrider nga giingong naglumba sa General Santos City. Kini man nagbangga ang duha nila ka motorsiklo ug nakadamay pa og usa ka tricycle. Ato sa insidente, upat ka sakay sa tricycle naangol sab. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa video nga kuha sa usa ka milabay nga motorista, makita kini mga biktima nga naglaray na sa kalsada human nagbangga ang duha ka motorsiklo lakip usa ka tricycle sa National Road sa Barangay Tumbler, General Santos City pasado alas 6 Domingo sa gabi. Maulang itong motor na paspas! Gani makita pa kining usa ka motorrider nga nagkadugo samtang nakahayang nga nakapatong sa lain pang motorsiklo. Milayong gidala sa ospital ang mao mga biktima. Apan matud sa kapulisan, gideklarang dead on arrival ang lalaking motorrider nga nag-edad og 28 anyos, residente sa Malungon, Sarangani, gumikan sa grabing head injury. Samdan sab ang laing motorrider nga nag-edad og 32 anyos kinsa higala sa namatay nga rider. Angol sab ang tulo ka mga babaeng pasahero, lakip driver sa tricycle kinsa nakaangkon og mga samad sa lawas. Sumala sa Traffic Enforcement Unit sa Gensan Police, naglumba matud pa ang duha ka motorrider sa usa ka lane sa kalsada diyang kalit nga nabangga ang motor sa namatay nga rider ngadto sa motor sa kaubanan niini ug nabangga sab kini sa kasugat nga tricycle. Gituho ang wala nagsuot og helmet ang mao mga motorrider. Allegedly, nakainom yung dalawang driver na ito ng motorcycle, nagkakarera-karera. Siguro nagkaroon ng collision sa boat, nagdikit. So, yung isang driver na namatay, sumalpok dun sa tricycle na opposing vehicle. Nakatakdang maghusay sa kapulisan ang mga kabanay sa mga biktima kinsa ginasulayan pa sa GMA Regional TB1 Mindanao nga makuhaan og pahayag. Padayon sab sa pagpahimangno ang PNP nga likayan ang pagmaneho nga hubog ug walay gisuot nga helmet. Mayroon na tayong batas na Republic Act 586, yung Anti-Drug ang Drug Driving Act of 2013 na napakabigat po ng penalty. But despite of it, marami pa rin nagbabiolate. So dapat yung mga driver natin maging responsable talaga sa pagmamaneho. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.